Hello guys, maayong buntag ka natong tanan no. So, mga day kog tubig mainom kay karon radyo ko kabantay nga wala na day koy tubig mainom diri no. So, ayan, driving ta karon. Pasensya na hugaw kayo ko sakyanan kay ting-ulan manggod wala ko nagpa-car wash kay sayang kay musig pa-car wash oy nga kanang ting-ulan mahugaw ra gyapon. So, hulaton na lang nako nga tig-init na din saka pa ko magpa-car wash og balik. So kani nga time guys, ako ra gyud ni ako ang kaugalingong pag-vlog, ako ang kaugalingong pag-video-video. Inana ba di lalim ang buhay vlogger o sa mga kapwa content creator diyan relate. Hello guys, good morning. So karon padulong na ta magkabuong tubig. Kay wala na may tubig mainom. So buhay vlogger, ikaw na mag-video, imuha na tanan. So karon guys, mag-adto na ta no, maghinahinay na ta og drive. Kay wala man tay driver, kita ra gyud mag-drive oy. So let's go guys. Padulong na ta didto sa Alag grocery store kay naa sila'y filtered water dito, safety nga pang-inom nga tubig. So diha gyud mi nagakabuog tubig guys, ila Alag merchandise. Barato ra kayo ang tubig dira guys, 15 pesos lang ang isa ka container katong mineral water nga dagko bitaw nga blue ang color, tag 15 pesos lang. Okay? So karon guys naa ta diri sa Alag store no, duol ra man kaayo ni mga pila ra ka minuto. So tantararan ana ta diri mga bu na ta og tubig. Dili lali mag kabuog tubig guys no kay kuan kanang syempre arsahon nimo nang mga container pero dili jud ko nag-gaarsa og container oy. Diri pa lang sa kabanan og tubig nanay taga-arsa no. And then pag abot po nato sa balay, syempre mamalihog na lang po tag paarsa kay di medyo ko mo arsa og inana guys kay bugat kay mabughat ta. Sa una lang og mabughat ta. Wa ra batay bana. So mao ni diri ang kabanan og tubig guys ila Alag merchandise. So limpyo jud ning tubig diri naka-filtered ni siya no. So salamat kay ni Kuya in town nga nag-arsa sa tubig. Upat ka container ni ang ato ang gikabo karon guys. So karon guys magpa-GCash ta. Sa una makatubag maoy makadawat sa 100 GCash. Ang tanong, magkano ang nabayad ko sa apat na container na tubig? So ang unang makapag-share at caption ng tamang sagot ay siyang makakatanggap ng 100 GCash. O, nandito na tayo guys sa bahay ng aking kapatid, no? For the meantime, dito tayo nag-i-stay dahil hindi pa tapos yung bahay ko. Ayan yung brother-in-law ko guys. May batang maliit na bulilit sa gilid. O, ayan o. So, anyway guys, thank you for watching. And this is Miss Emma. So, bahay po yan ng kapatid ko guys. Yung vlogger sa Japan, yan yung bahay niya. Ipapatapos daw niya yan guys kapag makasahod na siya, char. So, maraming salamat guys and good morning everybody. This is all for today's video. Bye!